Check lang na kung mic. Hello guys, good morning! Welcome sa akong channel, Bingkay. So, kung ano, nagibilin na ako si Astrid sa iyahang sa tawag ni preschool. So, karon lunchtime na. So, magbuhat ko og lunch pero mo inom sa kog kuan. Dili ta coffee for today. Today is this Gold Kili matcha with ginger. Wapa ko katiloan eh. So, i-try na ko ni. Before di ko magbuhat og kuan kaning matcha latte, na ko ibuhat nga whole kay gikan ko grocery ganina. So, na ko'y avocado diri. Apple. Apples. Para mutuod yun mga apples. Atik-atik na siya apples. Joke lang. Almonds. Gi-slice na siya daan. So, pang kuan ako. Oatmeal. Plano na ako magkaon more oatmeal nowadays. That's my plan. Magkaon og more oatmeal. Paulit-ulit, besh. Anyway, this is banana. Obviously. Then yogurt para kay Astrid. Bread, sourdough, then whole wheat, then na siya mga seeds. So, rich in fiber. Kung kaning grapes, lasang candy daw ni. Moro to. Medyo luspad siya nga kuan. Medyo luspad siya nga matcha. Dili siya matcha tanawon. More siya brown, green, something. Anyway, let's taste this. Natilawan naman ako to gamay. Masinghot na ko ang kuan. Ginger. Creamy. Dili kay siya tamis kayo, pero dili kay na kumlasa ng matcha. Kuan lang, gamay hint nga matcha diyon. Ginger. Mas nilabaw ang pagka-ginger. Not bad kung mahilig mo sa ginger drink. Ooh, nice avocados. Yan guys, mga unta. Ano siya? Avocado toast, ang pikas kin siya pork floss. Then katong sobran ako sa akong matcha ginger latte. Then kon ra guni siya water o kaning red berries nga tsaa. So let's eat. Mga unta. Hi guys! Another day! Nagsakit akong anak. So, wala na ako natiwas ang vlog kagahapon. Tapos, karon lang ako naka-vlog. Karong adlaw. 12 na. Udto na. Then, natulog na siya. Kay, extra clingy ang akong anak pag nagkasakit siya. Tapos, nag-inom ra ko kuan. Decaf na ni siya. Kay, para makatulog ko niyang gabi. Anyway, dili ko ka-study. Kay, naman siya sa balay. So, wala ko balonsay. Buhaton ron niya, medyo kapoy na ko. Kay kulang lagi akong tulog. Alibog ko magawas ba ko o dili. Kay murag na ko'y kailangan kuhaon sa nga parcel. I-check sa nako. Maabot karon pero ugman na lang siguro nako kuhaon guys. Mag-chill-chill lang ko. Tanaw na lang kong vlog sa ubang vlog. Ubang vloggers. Pagulang ko na akong maghugas, guys.
Giyaw ko. Time check, 2:15 na guys. Then tulog pa gihapon si Astrid. Gusto ko mag-apple. Mag-slice ko. Dala akong pantalan. Ang tuod ka lang, malagyan ko kadisay kung kuhaon ba na akong package. Nakasulat na, naka-receive na ko kuan SMS nga, pwede na raw daw na ako kuha ng akong package nga na daw sa parcel box nila. So, dili pa ko sure. Tanong na kung saan kuan mood ni Astrid. Mga unday ta. Look guys, ibutang na ko diri sa sudlanan. Then ibutang na ko sa ref. Okay, gamay, denied ako. Astrid! Mata na akong anak, guys. Astrid! Tunsan ako akong anak. Hello! Ang dula ni Astrid. What's your name? What's her name, Astrid? Si Shelly daw ni. Shelly! Ay! Pinadulit mang yun. Astrid! Ang si Shelly. Astrid, akta din fingers. Giubo siya, guys. Wawa naman. Inte so nara camera. Maggubang camera ni mama. Chili. Oh. Cola chili. Cola chili. Cola chili. Shelly? Chili. Bulingit na kong anak. Bago lang may naabot, guys. Kadawat siyag ice cream. Ice cream. Ano kong anak. Anyway, gikan kong pharmacy depos. Namalit na lang po kong kuan. Gamay nga grocery o makeup. Nag-check ko sa mga lipsticks. Ganina sa L'Oreal. Anyway, grocery haul. Mini grocery haul. So, nakoy ko andre Actimel. Favorite sa akong anak. Then, favorite na mo ni partner. Dugay kini siya. Oh my God. Pila na siya kaadlaw na sold out, guys. So, dugay siya naabot. Dugay siya gi-refill sa among grocery. Anyway, naabot na siya. So, naman ko isa. Diyon, sibuyas. Siya, guys. Sibuyas na mo. Ahos. There. Then, tuna. Plano ko dili for today, but later, pero ugma na dyan niya, magbuhat ko kuan. Avocado sandwich with tuna. Then, red hot dog. Dako kayong hot dog. Then naman ko lipstick. Yeah, I'm gonna show them. Ano siya, guys? Ang shade. Makita ba ninyong name? Please. Wait. Please. Nay
Lipstick. Huh? Lipstick. Lipstick. That also. Also. Duok sa. Mm-hmm. Muna ako napili red. Lagi siya mag-focus. Ayan siya, guys. Muna akong gipalit nga shade. Hi, guys! Good morning! Kuwan na siya. Next day. Mag-vlog unta ko kagahapon pero wala ko ka-vlog kay nagsakit ang anak. Tapos dili ko ka multitask. Nang permiti siya gusto magpakugos ako. Nag-skip gyapon siya tud karon pero at least makalihok-lihok na ko. Anyway, magbuhat sa ko coffee. Pwede ko steak ko pero dili ganahan akong anak. Ako rin ganahan. Di po ganahan akong partner. Anyway, na-distract na ko. Imbis magbuhat tayo kong kape. Let's make coffee. Ano siya guys? Condensed milk, 2 teaspoon. Cinnamon, para humot-humot. Ice. Oy! In spice. Kung siya creamer, gamay lang. Muna na siya kung murag treat. Cheers! Tilawan na to. Nanadala akong anak. Lingkod ako. Oh. Ginaalaw na ko siya mag-iPad pag magsakit siya. Look. Hindi siya tamis. Wala pa na ako natarog ko okay ang condensed milk. Pero lamig siya. Karon na feel na akong condensed milk. Muna akong treat, guys. No. Kapit na daw makarot ang katong pumpkin spice nga creamer. Ganahan pod kaya akong partner ato. Anyway, naputol dito akong video, no? Ganang gikan ko grocery ato nya. Grocery haul na ako nabuhat, wala na ako na unboxing. Nag-unboxing ko pero sa kuan lang sa TikTok o sa FB Reels or short videos. Anyway, mo ni akong products na akong ipakita atong parcel magkatong mag-unboxing unta ko. Kani siya, BB cream, then bugason ko guys. Acne prone skin ko, wala ko gibugasan din. Hindi ako kabalo mo storya. Tapos sensitive skin, wala na sana ni-react akong skin. Naa siya perfume, unta sunod wala ray perfume. But it's good. Muna akong ginagamit. Ginagamit na ko katong number 23, much darker siya sa summer. Then ingong nakaana ko nga 21 na lang akong paliton this time. Mo ni 21 kay ko naman. Mag-winter na, then wala na kayo sunshine, dili na kayo kukuan ba brown. And naman pagkukuan hyaluronic acid sa Japan gikan. Hadalabong nga brand premium, mas sticker ni siya guys. Ganahan ko hyaluronic acid ko na gud siya ha. Dako siya nga bottle kaysa mamari ko sa the ordinary katong gamay lang nga bottle niya. Almost same ra ang price. So marud to akong nasa kong parcel, duha ra ka book products gikan sa Amazon. Hi guys! Lunchtime na! Magkuha sa kong bowl. Lamtong bowl sa akong anak. Anyway, nagbuhat kong lugaw. Kung good siya, water o gamay nga asin. Para sa akong anak. Kay lain yang daghan siya kuan ba plema. Then kasagaran basta daghang kag plema di ba wa kay gana mo kaon. Tapos ako murag nawala pud akong gana so mukaon na lang pug kuan lugaw. Pakita na ko sa inyo unsa na ako pag basta na ko i-add sa akong lugaw. Ipakita na ko soon. Ano guys? Lugaw.
Para ni sa ako akong buhaton kaya akong anak dili. Gusto niya rice ra walay chichi-borichi. Then butangan ako siya pork floss. Siya guys, pork floss. Ay, kalat. Dayon, kanin siya, fried garlic. Tapos, fish sauce. Wala na, ako guys. Ano siya ako din sa kong anak ko lang. Walay sagol, kidi siya ganahan daghag koan. Sagol-sagulon ang iyang pagkaon. Ano siya sa kong anak? And let's eat, guys! Hurry. Gusto siya magtanaw, Bluey. Banta. Wait. Mm. Yummy? Mister. Dili daw lami. Yeah.